sa kabalaka, ipakonsulta sa doktor ng espesyalista. Pasyente nagduda, ay ang doktor pwede siyang upawa. Ya ang resulta, matod pa sa doktora, okay na. Anang imong kaupaw, ayaw nagkabalaka, kay madugay maanad ka ra. Ambot nga no, daghang ihang mga upaw ulo, apan ang bungot o mga balhibo, labong pa magkaayo. Ang atong ulo, diha sa may hubong ang ulo, kining dapit kagyod sa tao, maoy kayo'y makalbo. Tambak morag pasiaw, ang lagong alangaw, tambak mo sa bangtang, musmus lang sa ulo, buhok mo tobo kag sa kadangaw. Yakining ituman, lagong ginusnos pirmi adlaw-adlaw, baliw sa kasimana, Yeso sige tanaw ang upaw, ni sa mo kasinaw. Kung iyang problema, iyang buhok nga labong, puwerte ng itisa, hadlok siyang maupaw, basig pangit iyang hitsura, itanaw siya sa samin, iyang nawurag siya pangalingin, sa likod o kilid, taas abot sa aping, apan ang ibabaw.